74 anyos nga amahan nga nag-inusarang nanginabuhi alang sa duha ka anak nga dunay sakit gitabangan sa kapulisan. Atong sayron sa report ni Chin Sabute. Padulong lang unta manghatag og donasyong sinina ang Revitalize Police sa Barangay kun RPSB ngadto sa mga residente sa Barangay Carmen, Baguio District sa Davao City. Dihang ilang naagian ang 74 anyos nga si Tatay Domeng Puli samtang nagpasan kini ug usa ka sakong sayote. Lakip ang sayote sa mga produktong pananom nga ginabaligya ni Tatay Domeng aron masuportahan ang panginahanglan nila sa iyang duha ka anak nga dunay sakit. Nagpuyo sila kilid sa sapa, gamit ang gidikit-dikit nga sako, kahoy ug trapal. Daw gamayng tayhop lang sa hangin, mapalid na ang ilang gamayng puy-anan. Dili mabiyaan ni Tatay Domeng ang lugar, sanglit anaa dinhi ang iyang mga pananom. Nakapagin siya ito ang mga anak na mentally ill. So, kailangan din niya assistance muna kami sa RPSB Cluster 5. Hindi kamot yun, matabangan siya. Gihatagan sa kapulisan si tatay og kwarta o grocery items isip pangkonsumo. Plano sab nila nga tukuran si Tatay Domeng og tarong nga panimalay. Sa karon padayong nagapanuktok sa mga dunay malumong kasing-kasing ang kapulisan aron madugangan pa ang pondo alang sa pagpatukod og balay ni Tatay Domeng. So mag-construct ni balay nila na comfortable sila magtuyo dito. O matagaan sila, wapo nga livelihood. Para magpapabalay lang siya, nagpakabot lang ni o gamay na tabang para po sa iyang anak. Wala pa man napulihan ang karaang puy-anan ni tatay apan mapasalamaton na kini. Salamat sa tabang namo ug gusto pang tabang sa amo kay paet ang among kahitan diri sa bukid. Ako si Chin Sabute para sa One Mindanao.